Kabi unura. Baitan tuyom. Mhm. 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 Bugno ka dyan, Hoy, bugno dagat ha. Batangina ng kinilaw. May mga pata. Mhm. Mhm. Baldo. Kabi unura. Bagyo mga guys. Silong mo din sa puro kay Juan. Pwede ka basa. First bite. Ilak ka, gusto ko ginoo. Gusto ko tutor. Honored na sad. Ini may tuyom. Yummy. Kuno lagi. Swake na bro. Di palupik ang swake. Swake tuyom eh. Lupa sunod eh. May punot na. Silakan dito. Nawad. Ano na po siya? Iti na po ng bahaw. Kabi unura. Saan? Masami ka go? Karabi ka go. Bahaw na ba daw? Baitan ko yung. Ay, Sarap na. ama. Oh, grabe ka ko na. Lilo. Eh, buwan nun. Yung tuyom na pod. Sus. Ako eh. Kao pa si Gugay? Kao pa si Kao daw dito ma. Gamay ang ano daw? Gamay ang kon maswaki ang tuyom. Okay po unod. Lilo. Sarap, bibi. May kani, may kaon. Bugog. Grabe sa gamay ang tuyom mo. Ang unod ba? Grabe. Dabang. Tuyom siya ay. Siya nga ba Mura. Eh, bilabukan. Unura. Ah, barikon. Ikaw na ba? Wala.